Hello guys! Welcome sa among channel. So karon na aday mi diri sa tangki sa akong lulo kay manguha mi kuno og tilapia. Mamasol mi karong adlaw. Ug kauban ako karon ang akong igsuon nga laki ang among kinamanghuran. So tuwa siya nagkuha og tahog kay among isabod para dali ra mi kapasol. So di ana siya naghawong na. Muduol na ta kay aron magsugod na tag pamasol. Na iya na nang isabod. Isabod na niya ang kuan tahog para muduol ang mga tilapia aron dali ra mapasol. Mo ni among gamit. Mo ni mo ang taga. Binuhat ra ni nila sa akong manghod. Tan-aw na turong makakuha bataan ni atong kahimtang ron Ginoo ko. Nya mo na mo ni among paon. Asa pakita sa nato yung paon no. Mo yung paon na mo. Kuan siya kanang asa na? Kanang wati. Okay, man dyan kasagarang ipaon sa kuan mga managa. Iyan na kininggi butang sa taga. Tarong putlon pa na dong. Ikaluin taos wati oy. Tagod-tagod in town. I-torture in town ang wati oy. Naging gawas naman Ginoo ko. Ano nagkamang pa man na oy. So guys, huwat-huwat lang ta ha. Okay, ato ning suwayan ron makakuha bataan ni atong toygo. Duha dayo. Double din niyo, double ning among taga kay duha ka buok ang tanganan no. Master kay ni mo ni the great banagaay sa kuan langkad. Imo ni amo na ang tangki sa akong lolo guys. Katong tigtangkong ang tilapia din hidaggo kayo tungod sa ilang kinaon kitangkong tambo kayo. Nadugsog na to. Bigaya pagkataod na mo nang kuan eh. Karos apat kakuhaan ni. Maghuwat po tag pila ka oras ana maka bingwit ning lawang tilapia. Oy. Oy, Ginoo ko tuwat-tiwa na git. Ajo nagputol. Dali. Di taw maluya ng wati do. Taw ni ko lang taw wati. Dali na. Ay kadugay pud ang partner. Dali gilangaw na ko diri kinuwat anay mohang taga. Ginoo ko kadugay. Inahalasog di tugsaw na lahat. Taniro makakuha ba ni? Isugod na niya tugsaw guys. Amo na nang paaboto nung nabay mo. Kuha na bingwit. Balang gahapon nakakuha sila. Usara man pud kabuk in town oy nya. Namatay pa jud. Amo, giluto ba to nila wa man tingali. Hawat-hawaton na to guys ha. Na guys, ako manghod na. Naghuwat siya og taon og nay mo sakay anang iyang tagain taon Ginoo. Nakay mo ko ana nadong mo bingwit. Bisig abtan ta nig tunog tuig kaning hinuwat anang tilapia hindi na mo sakay diha. Medyo brown ang tubig guys. Nindot kay kuan sa nadagang kay tangkong oh. Ginahan mong tangkong hala panguha mo diri. Basta ka mulay saom. Kay di jud mi mo saom kay mahurot tas alimatok Ginoo ko. Kadagko ra bas alimatok din hima. Mahaanimik tanim hotdan tagdugo ani sujopo na ning laway mga alimatok. Na among bahay na diha ara. Tur kayo lagi. Ari ra mi diri managa. Yang kasada diha na ra diha highway na diha. Na kani din kahuyan ra ni dani na didto kabasakan na diha ubos guys kana din ha basakan ito na napaingon dito kakuha na ka oh sus Ginoo pastilan tiga may ra atong tahop imong gi sa buwag dong di sila kahibaw na nabatoy tahop wow nawa oh hanaw ra in taw ng tahop usa lang pagka kumo agida
Ana, usa ra man pud to ka kamo ana. Usa mo pagkuan ato. Ay Ginoo ko kano sa pamintawon ta kakuhaan ni. Nagkuan na ba ang taning tilapia? Ambot na apa baka? Nagod to yung tilapia nakuha sa akong iyuan guys na murad sud og kuan. Mga kuante ko mga duhaon ka kilo guro to nga tilapia. Dako sud kaso. Napoy pantat. Pero mas daghan jud ang alimatok. Makaon pala ng alimatok hala. Isarap na siguro na di ani. Kay daghan kaso. Ay, Ginoo kano sa pamintawon ta kakuha ay. Naalagi ni tilapia daw, napalagi ni. Gahapon usar man to Ginoo ko. Uy. Muwak naman dag among mangga. Muwak na day uy. Makakaon na pud ta aning aslom agoy. Tarong nga diha in taon dong. Guys, murag naglisod jud mi ani, murag di jud mi kakuha aning kalakiha lagi. Maghuwat ra mi suwaan ni gyud. Oh no. Guys, naalang gihapon mi diri guys. Naghuwat nga naay mo kubit aning amo ang taga. Na. Okay palagi ka dong? Napalagi na pag-asa dong? Makakuha pa ka tana. Ay. Dihan anta to ganiha, anda giluwa man kuno may puyang pung nga giluwa ko sa tilapia taon. Sani mo purong tilapia nga mangluwa man pod. Ang dahom na may ato nga makakuha na wa man di ay. Sila. Sing amtam jud ani ugma dong wa patay kuha. Tampilingan na nato ni ato. Uy, good. Uy, ginoo ko. To alatas mga tuan. Napoy among kauban diri lain asaron. Asaron siya daw? Napoy kauban diri among alagang iring. Ari sa unahan. Ako nga tuon ha. Sakit on tamo sa among alaga nga iring. Ming! Ming. Nagunsa ba ka din anong naglaag ba ka oh? Asa magka? Na? Among iring? Pikas mata kay yellow, pikas kay blue. Naglaag mo ni siya diri. Ay, ambot asa ning iring nga. Hamatukpan ba sa kadihag banakon? Naglaglaag, biga ka. Balik diri. Bahala ka eh. Nagga rami diri. So guys, wa paghihapon may kakuha. Oh no! Ambot la abtam na may anig. Unsi-unsi. Manitaon ni kubit. Gidugangan na nigtahop. Gisabuagan na nag-usawa. Maghihapon. Bapong kaidlas pa po aning mga tilapjaha in taon. Oy, Ginoo. Unsa man ni dong? Padayon pa ta ni? Padayon pa ta ning higo. Sige, limatok ni mo kubit ani dong. So mao to guys, amo na siguro putlo ning among video diri na lang siguro mikutob kay ginihara jud mig pinukpong diri sa daplin sa tangke nya wa man gyud tawo ni kubit in town sa among taga oy nya. Putlo na lang siguro ni nako kay na para ba koy kasi karong hapon unja magready pa ko ja. Unja mao na to guys kanang i-subscribe di among YouTube channel nya. I-click na lang po ninyo ang notification bell para ma-notify mo sa mga sunod na mga video niya. Lingaw-lingaw ra gud ning amua. Kay mantay laing mabuhat diri sa bukid in town. So, for to guys, bye-bye.